Hello my dear friends, karong adlaw nagkatigom na sadta aron pagsangyaw sa maayong balita ug karon ato basahon ang ebanghelyo ni San Lucas kapitulo 3 bersikulo 10 ngadto sa 18. Ang mga tawo nangutana kang Juan, unsa man di ay ang among buhaton? Mitubag siya, ang adunay duha ka bisti kinahanglang ihatag niya ang usa ngadto sa tawo nga walay bisti. Ug ang may pagkaon kinahanglang mubahin niini sa walay pagkaon. Unya may pipila ka kobrador sa buhis nga miduol aron magpabunyag ug nangutana sila kang Juan, magtutudlo unsa may among buhaton. Miingon siya kanila, ayaw kamo paningil og labaw kaysa gisugo sa balaod. Unya nangutana usab kaniya ang pipila ka sundalo, kami usab unsa may among buhaton? Miingon siya kanila, ayaw kamo panapi kang bisan kinsa pinaagi sa pagpugos o sa pagbutang-butang, ug ayaw kamo pagmulo sa inyong suhol. Misugod pagtubo ang paglaom sa mga tao ug nalibog sila kung kinsa gayud si Juan. Nagunahon na sila nga tingali siya mao ang Kristo. Busa miingon si Juan kanilang tanan, nagbunyag ako kaninyo pinaagi sa tubig, apan may muabot nga labaw pa kaayo kay kanako. Dili gani ako angay bisan sa pagbadbad sa higot sa iyang sandalyas. Bunyagan kamo niya pinaagi sa Espiritu Santo ug sa kalayo. Nagkupot siyag pala aron lainon ang dagami gikan sa mga lugas, ug unya tigumon ang trigo didto sa iyang kamalig, apan ang dagami iyang sunugon sa kalayo nga dili mapalong. Samtang nagwali siya sa maayong balita, gipahimangnuan ni Juan ang mga tao sa nagkalain-laing paagi. Ang ebanghelyo sa Ginoo. Mao kini ang atong ebanghelyo karon. Ang gibuhat ni Juan dili ra ang pagpamunyag, kundili ang pagtudlo sa mga tao nga kinahanglang magbuhat og mga maayong binuhatan sa kinabuhi. So karong adlaw gitudloan ta nga kung naatay bisti, duha ka bisti ato ihatag ang usa ka bisti sa walay bisti. So kini siya challenge ni nato. Kay dili ibig sabihin nga kanang imong mga bisti nga wala na nimo gigamit mo na imo ihatag, dili na siya mao. Kundili ang bisti nga kanang imong ganahan pa nga gamiton. So challenge na nato ato isakripisyo, di ba? Mao ni ang atong angay buhaton. Kitang tanan tagsa-tagsa kadaghan tay kung naatay bisti nga ato panggigamit, ato na siya itabang sa mga tawo nga nagkinahanglan. O kinahanglan nga kung naatay pagkaon, ato pud bahinan or tagaan ang mga tao nga walay gipangaon. Ug karon gitagaan ta og grasya sa Ginoo, nakakita na ta og trabaho or naa na tay trabaho karon. So unsa may angay natong buhaton, kinahanglan nga ato pud i-share sa uban nga nanginahanglan, okay? Pero dili gyud ta moingon ha nga nganong mutabang man kunila nga wa man na sila nagtinarong og eskwela, kay kung nag-eskwela pa sila makakita unta sila trabaho. Dili na hingana dapat, dili ibig sabihin niya nahimo na kang adunahan karon tungod sa imong pagpaningkamot o tungod na sa imong pagpaningkamot, pero hinumdumi kanunay nga kanang grasya nga imong nadawat dili na imo gikan kun dili sa Ginoo. Kinahanglan nga magpasalamat ka, kinahanglan nga magpasalamat ta kay gitagaan ta og maayong panglawas sa Ginoo. Kanang atong mga grasya nga nadawat ato na i-share sa ubang mga tao, dili ta angay nga magdawo. Kay di ba kana bang mga tao nga munganha sa simbahan, so mangayo sila, di ba? So unsa may angay natong buhaton, tagaan nato or dili? So kinahanglan nga ato sila tagaan bisan og ginagmay man lang, okay? As long as kinasing-kasing. Kay sama ta nila nga di ba kita sige pangayo sa Ginoo nga, Lord, makakita ta kog trabaho, Lord, gaay ko og maayong panglawas, Lord, di ba ang mga pangandoy ato kanunay gipangayo sa Ginoo. And then kung tagaan na ta
what will happen to us? Maglisod na hinuunta og panghatag sa uban. So mo ni atong challenge karon na kinahanglan mutabang ta sa uban. Dili ra bisti kun dili bisan unsa sa mga paagi nga ato ikatabang, financial man or uban pa. Okay? So mo anay angay natong buhaton. Og ang mga kobrador pod sa buhis miduol kay magpabunyag sila og nangutana pod sila, magtutudlo unsa may among buhaton. Miingon siya kanila, ayaw ka mo paningil og labaw kay sa gisugo sa balaod. So kinahanglan nga dili gyud maningil og dako. So mga kobrador sa buhis, gipahinumduman ta, okay? Gipahinumduman tang tanan nga kinahanglan dili ta maningil og dako. Okay? So, ato ni siya i-connect, i-relate. Like for example, sa 5-6. So, di ba, example, 10%, 15%, example, magpautang ka, tapos imo patasan og percentage. So, unsa may imo hunahunaan na? Sakto, dili. Para nako, dili na siya sakto. Kay wala ka nakatabang sa imong isikataw. Imo na hinuon siyang gilisod-lisod. Kung nakaingon ka nga nakatabang ka kay tungod kay nagpabaylo ka, pero ang tinuod dili kay nganuman ang mabayran sa usa ka tawo nga naglisod ang interest. So maglisod sila, mas maglisod pa gyud sila kay dako kaayo ang interest. Unsa may angay natong buhaton nga kung natay kwarta kung natay kwarta ato ipabaylo. Kung magpabaylo ta, dili nato butangan og interest kay dili na siya sakto, makagaba na siya. So mao na siya akong ikasulti ninyo na kinahanglan ang pagtabang dili tagaan og interest. Business na siya, pero kinahanglan dili gyud na nato tagaan og interest, okay? So tagaan ta sa Ginoo og grasya para itabang sa mga tawo nga nanginahanglan, dili kay ato sila lisod-lisoron. So maunay challenge karon, hinay-hinayo na siya pagwagtang aron nindot kaayo ang resulta nga kung motabang ka, nakatabang gid ka sa tinud-anay. So basin makaingon mo nga kung dili tagaan og interest, basig dili mo bayad. So kamo pod mismo sa inyong kaugalingon, inyo pod tan-awon ang tao nga tinud-anay bagyod nga naglisod. Kay basin og magpabaylo mo nga wala ra naglisod. Okay? Og ang mga sundalo nangutana pod kang Juan kung unsay angay nilang buhaton. Unsay gitubag ni Juan? Miingon siya kanila, ayaw kamo panapi kung bisan kinsa pinaagi sa pagpugos o sa pagbutang-butang ug ayaw kamo pagmulo sa inyong suhol. So, di ba nakakita mo atong Jesus of Nazareth katong mga sundalo unsa may ilang gibuhat, ilang gi-raid, di ba ang katong mga tagsa-tagsa kabalay, ang dinanguha sila og mga pan, di ba, bread, tapos unsa may gibuhat sa mga tao, so walay mabuhat kay nangahadlok sila. So, during that time bata pa si Jesus Christ ngadto sa sinagoga. So, gipahinumduman ta nga kita pod mismo sa atong kinabuhi, sa atong kaugalingon nga kinahanglan nga dili na nato buhaton ang pagbutang-butang ug mga sala sa mga tawo nga ato sila hadlokon, kumbaga ato i-blackmail. So that is not good, okay? Sumisugod pagtubo ang paglaom sa mga tao ug nangutana sila kung kinsa ba si Juan. Siya ba mao ang Kristo? Ug unsa may sulti ni Juan, nagbunyag ako kaninyo pinaagi sa tubig apan may muabot nga labaw pa kaayo kanako. Dili gani ako angay bisan sa pagbadbad sa higot sa iyang sandalyas. Bunyagan kamo niya pinaagi sa Espiritu Santo ug sa kalayo. Nagkupot siyag pala aron lainon ang dagami gikan sa mga lugas ug unya tigumon ang trigo didto sa iyang kamalig apan ang dagami iyang sunugon sa kalayo nga dili mapalong. So si Jesus magbunyag kanato sa Espiritu Santo ug sa kalayo. Kinahanglan angay nato nga limpyuhan ang atong kinabuhi aron andamta nga mudawat ni Kristo. Og that's the time nga dili na taangay mahadlok, di ba? Ngari iyang ilahi ang dagami sa trigo. Ang dagami ingadto sa kalayo nga walay pagkapalong. Okay? So hell is real. Kung naana ka sa impyerno, dili na ka makangadto sa langit. So
mas maayo karong panahon na gipasidan-an ta nga kinahanglan magbag-o gyud ta kanunay ug kinahanglan nga mutabang ta sa mga tawo nga naglisod nga tinud-anay nga naay love, okay? Kung wa kay ikatabang nga kwarta, so ang imong buhaton ang imong pag-ampo sa isig kataw. Importante kaayo nga ato sila iampo. Okay? Nga kinahanglan na ay changes or na ay conversion sa mga sinners kita. Kay kitang tanan makasasala, kinahanglan magampo ay ta sa usag-usa nga mautro na ta, nga magbago na ta. O kinahanglan ato pod iampo ang mga poor souls in purgatory aron makasulod sila sa langit. So magtinabangay ta og ampo sa usag-usa. Okay? So kinahanglan nga kining grasya nga atong nadawat ato ibalik, i-offer nga to sa Ginoo o kinahanglan nga ato pod i-share sa mga tawo nga nagkinahanglan. So maora ni siya ang akong pamalandong sa ebanghelyo. Hinaut nga namoy nakatunan, ug kung naganahan mo ani ug namoy nakatunan, ayaw kalimot pag-subscribe, like, share and comment. Ug of course, i-hit ninyo ang notification bell arong updated mo sa mga latest video nga i-upload ko pa sooner or later. O kinahanglan ato hinumduman kanunay nga mag-pray ta always sa Holy Rosary. O kinahanglan nga mosimba ta every Sunday or as much as possible every day. So daghan kaayong salamat. God bless us always. Bye. Ingat.